Bye, kumusta niya, bye. So, taon-taon na sa ko nga wala mag-upload kay kanang namatay akong creativity. Wala na akong creativity. I tried my best nga kanang, unsa lang akong pangbutang sa vlog ba? Kanang daily vlog, kung sa may tabo. Yeah, kanang vlog na di ka mag-una ba? Kanang upload lang kagad. Bahalag pati kaayo, butang lang akong vlog sa kay para lang im diary ba? But lately, wala ko malingaw sa akong mga agi, mga vlogs, mga inatay, mga ayo. So, mo to, inatay. Anyway, I'm gonna update everything. Karon kay na di malas pagyo ko kay first day sa spring pag September 1 ya kanang spring murag musugo na nagko-warm so murag di nako low nindot na kay ko kay ay kalit di na kay ko kay kanang ang akong ang sa tawag gani ang feeling nako dili na tugnaw di na winter padung mo bloom na mga flowers unsa so happy ko September 1 kalit lag init kay weather problema kay itapon mako butang nako ang kadang garbage bin ba kanang basurahan ba kay kuha man sa basurero paslak na ulit ko sa sakyanan ikan mo ko gisugo gisira na ko putahan pak pag sirang putahan igo lang gamay lang yung kayo niya replacement glass nipis kayo pag sirang putahan pak boom bungkag akong windscreen karon kay bayad kog $300 pila na $300 sa Pinas karon but tapoy times 35 34 $300 sinampak pinugo maton heobos ako gamay niya murag wala kay ganang mo vlog na sa diya pag man nagtala ko sa mga video nak ba sabi na sa akong English nga vlog sa Pikas pati man lang may magnindot to para nindot ang kagaling akong sulog ko ron akong kalo nga gikan sa concert sa live nya ang akong AC/DC nga shirt pag concert nagilis ko glasses po katong original na ako nagam ko ni kun pero mo to ayo tinuod gyud no mamatay yung creativity ba baski wala ka mag-creative mamatay gyud yung creativity di ka ganan mo edit so September 1 ug 2 saan karon September 3 patay ko pirmi ko last pag nagkamay yung assignment okay ra ni pero wala nag-update lang ko ni bike musta lang ko ninyo ya kanang to safe mo ayaw mo badlong maski na murang na buang na taron kami nga rin nga buang sa mi nga rin kay 6 weeks mi nga lockdown stage 4 di ka basta-basta makalakaw ka 5 kilometers away dapat di ka walay laing mga side bits ba kanang palit lang pagkaon na balik makawayan man ka kung mo gara ka kung nabuang bitaw nag-update ako ni bay hopefully kamo dia okay rasan mo niya kanang ay mo badlong niya kanang stay safe and everything else and ora sige bye tayay o bay, usa pa kanang gibingaw ko ning microphone ba. So ako ning try gamit balik kani ang Shure SM57 solid kayo og sound. So di ko kumamukanta, wala ko di ko kumamo video kay pero fighter kani microphone ba. Di ba? Paminawa.